Mga prutasan sa Bangkiruan Public Market sa Davao City gidagsa. Pipila ka adlaw una ang bagong tuig. Busa hugot ang pagbantay sa kapulisan aron masigurong matuman ang health protocols. Ani ang report ni John D. Esteban. Nagsugod na sa pagdagsa ang mga tao dinhi sa prutasan sa Bangkiruhan Public Market sa Davao City. Sagad kanila mamalit og mga lingin nga prutas nga giingong pang paswerte karon pasulod na ang bagong tuig. Usa kanila si Norhata kinsagikan pa og Bansalan, Davao del Sur. Kapin 10,000 pesos ang gikumpra niya nga prutas kay gawa sa i-display sa lamesa ato sa medianoche ibaligya usab niya kini. Sayo siya nga mipalit kay mas mumahal na kini samtang nakaduol ang bagong tuig. Paminaw na ako murag mas mumahal pa siya. If ever na maabtan og 30, 31, mamalit mi. So mas mamalit mi og sayo kay paminaw na mas barato. Sumala sa pipila ka vendor nga mas nihit ang supply karon sa prutas itandi sa nakalabayng tuig. Sa pagkakaroon murag ni taas kit gamay ato ang mga prutas no, pero sa kakulangan pud siguro na sa supplier ma'am. Tapos nagmahal pud gid sad ang supplier. Halinon daw ang grapes nga anaa sa 200 pesos matag kilo, hasta ang apple nga anaa sa 10 pesos hangtod 25 pesos ang buok depende sa gidakon. Ang orange 10 to 20 pesos matag usa. Daghan sab ang mipalit og kyat-kyat, tag 50 to 60 pesos matag balot. Ang kiwi tag 35 to 40 pesos ang kilo. Daghan sab ang namalit og watermelon. Ang presyo medyo taas gamay, gamay lang ang diferensya, peso 2 to 5 pesos lang ang ano. So pila naman iyan presyo ron? So ang karon na 18, na 15, depende according to the size. Per kilo. Hinuon nakadeploy ang kapulisan aron magbantay kung matuman ba ang health protocols batok COVID-19, ilabi na ang social distancing. Ang ato ang hangyo diha nga siguron gihapon nila nga mismo sila dili sila dito mo violate sa ato ang mga ginapatuman nga executive order kay ano man kaning magtapok ang mga tao tungod ba sa ilang baligya. So sila mismo dapat mutabang sa mua sa kapulisan nga implementar ang social distancing. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.